In the 16th century in Vietnam. And until they were formally established in 1659 by the establishment of two vicariate apostolic in 1659. Since then, no, there are a lot of people na who are converted to Christianity have been persecuted. And in fact, from 1625 until 1886, there are about 53 decrees from the lords and emperors of the land ordering the people, the military, to persecute Christians. Just imagine 53 decrees. Mao na siya ang nahitabo. And according to history book, there are about 130,000 Vietnamese or men and women who have been persecuted, killed in Vietnam until the 20th century. 130,000. And because of this, the church, in the person of Pope John Paul II, recognized the bravery of these people because they stand on their faith and even face death. Giatubang lang nilang kamatayon aron lang pagbarog sa ilang pagtuo. There are 100 in 19 of June or June 19, 1988, Pope John Paul II canonized 117, no, people in Vietnam, no, in four groups. Naay katong uban nga the way of being persecuted, four groups diri, katong mga gipangputlan tanan og ulo, everything, no. 117 of them were cruel persecuted, no, and then have been recorded gyud sa history. They were named. Just imagine, 117 nga ang ilahang history, ang ilahang nahitabo nila, naka-record gyud siya. My dear friends in Christ, this is what happened to these people na atong gi-celebrate karon. They were persecuted. They were martyred. Now, my dear friends in Christ, no, in the entire population of Vietnam, there are only about 10% who are Catholics. Minority ra gyapon. But their faith, my dear friends, are very strong. And in fact, in our studies dito sa, when we study theology sa Manila, no, we have classmates po sa theology, mga Vietnamese. And they are very holy, they are very, makaingon ta, kani gyud mo tinuod nga Kristiyano, tinuod nga Katoliko. Mga buutan gyud kayo, di gyud ka maumubuli. Pero mga Pilipino, ah, saba kayo. Imbis mag-report na yung mga foreigner, mag-report, mag-Tagalog, mag-Bisaya. Ang ingon ko to ng mga foreigner, "English, please." No one. Why they are so kuan, devoted to their faith? Because they are just only the minority in their country. Gamay ra kay sila. Gamay ligas paka. Kumbaga, ingon pa na sa street language, no? Mao na ingon ana sila ka devoted, but there is ato because we are the majority, maybe 80%, no, of this nation are Catholics. Most of us, mga Catholics, we take for granted na lang ang ato ang faith. Kaya nga man, nagsalig man ta kay daghan. Kung atong tanawon, mga igsoon ba ni Kristo, no? Let us reflect on these two. Martyrdom or persecution and then prophecy. Our gospel speaks about Jesus is speaking about or prophesying, no, the faith of Jerusalem. Hingon sa Jerusalem, no, mahimo siya, no, it will be conquered by the army. the Gentiles. Salupon, sakupon ang Jerusalem, and it happened in the year 70 AD. No, when Rome sacked the city of Jerusalem and killed about 1 million people were killed. Jesus is telling us that those in the mountains of Judea, those who are in Judea, you go to the mountains, you flee to the mountains. Those who are in the city, you flee the city, get out of the city. And those who are outside Jerusalem, do not come in. That is what Jesus is telling us. He prophesied and it did happen. He even prophesied. Jesus niingon siya nga you will spear, I mean, you will lay your hands, no, your life for my name. Those who have laid their life in my name will be saved. Even Jesus himself, no, nakita niya nga kung unsa man gyud ay agian sa iyang mga tao. Christianity, my dear friends in Christ, naa gyud persecution. Now, kung si Jesus man gani mismo, he prophesied, ingon siya, no, na "Destroy this temple and on the third day I will rebuild it." Isulti siya sa mga apostoles nga ang Anak sa Tao pagalutuson, sakiton ug patyon diha sa cross ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw, and everything, no, na tanan nahimo gyud nga tinuod, na realize gyud. Now, my dear friends, the point here is in our life, no, we all receive prophecies from God. Prophecy in the form of a revelation. Sometimes, no, mangita ta og answer sa ato ang mga kakulian, kalisdanan, problema, sakit ug uban pa. No, we seek answers. We seek answers from all of these things. But there are things manggod nga masayop man ta pagpangita, masayop sad ta pagpangutana. What we should do, when these things are happening to us, mga bad things, sakit, lisod, gubot, ug uban pa, no? Ang giingon na sa Ginoo is, "Ask and you shall receive." Meaning asking, my dear friends in Christ, God is telling us, be of that disposition, no? Nga who is asking lang. But kita moabot manggod ta sa questioning. There are difference between the two. Questioning and asking. Kung dili natin pangutan, "Lord, ngano man ko, ani man ko, ngano man tong gikuha man to and everything? Ngano man nga sakit man ko and everything?" No, unya, we are expecting answers. We're expecting answers nga directly moingon ang Ginoo nimo, "Oh, kay mao na." No? Pero we expect pa tag answers, basin moingon ang Ginoo, "Oh, kay danghag man ka." Wa ta kahibaw. But my dear friends in Christ, mao na siyang timan-i, no? When we do not see or receive answers, what we normally do, we question God. Nganong dili man ka motubag, nganong imo man gitugutan, nganong man ingani ani. You're not asking anymore, you're questioning God. The difference between the two is when we ask, my dear friends in Christ, no? We are giving God the prerogative to give or not to give what we have asked. Recipient lang ta when we are asking. But kung moabot na ta sa insisting, no, mag-question na nato, we are questioning God, we are questioning His being God. As if ba, nga naa tay gibilin sa Ginoo, unya kinahanglan iyang ihatag nato when time comes nga atoan ang gikinahanglan. Do you get the point? It is not how the way we should pray. God is telling us, "Ask and you shall receive." God is not telling us, "Question me whenever you have not received what you want in life." No. Kaya nga naman, we end up questioning God man most of the time. Mao na nga mosamot og kalawom ang problema. Mga igsoon ni Kristo. Nganong dili man ta makakita kitang mga tao nga ingon ani? Diay atong gibuhat. We end up of questioning God as if God naay utang nato nga panahon, mura tag naay gibilin nga panahon nga gikinahanglan nato ihatag gina niya tungod kay we are so lax in our faith. Nagsalig man ta, ah, daghan kay ta, daghan kay ta, daghan kay ta. Mao na siya, mga igsoon ni Kristo. But for those people who have been persecuted, no, who have received cruel persecution yun, no, what they ask lang is simply, they just bow down their heads na, "Lord, please," well, you know what most of these people nga ilahang ipangayo? Ingon sila, "Ginoo, tagai lang ko kusog nga makalahutay ko ani." Just imagine. Just imagine. And I would say, I believe, no, that those people who have been persecuted, dili sila mo ask, "Lord, may tag muhunong na ni. Lord, may tag mga matay na sila. Lord, lipaka na sila." No. Do you think, no, ilahan ng buhaton? No. Why? Because in that manner, no, they are now ordering God to do things which should not be done. We cannot order, we cannot direct, we cannot give instructions to God. Why? Kinsa man ta. That is why, my dear friends, the kalainan is the disposition. When you pray, just ask. Just ask. Asking is mura ta synonymous to begging. And diha ana nga paagiha, you know what? Tubagon gyud ka sa Ginoo. Why? Ngano man? Naa man dinha ang pagpaubos. Ang kasing-kasing sa tao nga mapahitas-on, di gyud makasud ang lasik. Mao na siya. Please ask lang. When time comes when there are pains, persecutions, everything bad that is happening to you, just ask the Lord for strength. Just ask for answers. Never question God. Kung dili pa nimo madawat, then wait. And sometimes, mingon po, kay most of the time, good, when we pray, we are asking, nagtuo ta, we expect answers. Unya, ang ato pang expectations, immediate pa gyud, dinalian ba? We are on a hurry. We are on a hurry always. Kinahanglan tubagon na ko nimo, Ginoo, ha? No, it's a wrong way of praying, my dear friends in Christ. Again, no, sometimes persecutions, no, are necessary sometimes. Ngano man, malig-on ang atong pagtuo. It's a way, my dear friends of Christ, it's another way of the purification. Purify ang atong pagtuo, i-purify ang atoang pagsalig sa Dios. Persecution, my dear friends, are necessary things in Catholicism, in Christianity. No? We need this one. That is for my opinion. We need this one. Kaya kung wala ni siya, relax pa ta sa mura tag naa sa daplin sa beach. Life is not, it's not just a walk on the park. In life there are bruises and bumps, ups and downs. That is life. And life without those things, for me, is not really life at all. Ngano man, ang source gani sa kinabuhi ni undergo mo gani kasakit nya kita na noon nga molikay ta or mangita tag atua nga hayahay ra gyud sa tanan, and then you are not living a real life. You are living a, sa tawag na ng like a movie ba, salida ra, no, a play tanan nga pwede ka makabuot kung unsa imong gusto nga resulta. There will no happily ever after without God. Kung naa ang Ginoo, then even naay persecution, you will still live happily ever after. Naa bay forever? Wala. Naa, wala? Oh, katong nakakita na na ano. Hebreo chapter 3 Ingon siya niya, Jesus Christ is the same, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. So naa gyuy forever, basta naa si Jesus nato. Even when we are persecuted, even giunsa ta diha og sakit o uban pa, basta naa nato ang Ginoo, there will always be hope, there will always be forever. Remember, when you pray, ask. Never question God. Amen? Amen.